Amen. So salamat sa Ginoo. Siya ra ang ingagi kamatayon nga gyud napugnis kamatayon. Siya ang Kristo nga labanhaw, siya ang Dios nga labanhaw nga ang kamatayon wa makapugong. Busa sa pagkabanhaw sa itong Ginoo, sayo gyud sa buntag. Sayo sa buntag nahimo siyang kapresko kalunhaw nga sayang pagkabanhaw magigsoon, nahimo siyang pagpahimulo sa Dios. Nahimo siyang katagbawan sa Dios sa iyang pagkabanhaw. Nagpasabot nga sa kinabuhi sa pagkabanhaw magigsoon, ana gyud ang kinabuhi nga madaogon. Nagpasabot ni sa iyang gipakita ng mga verses sa Juan 20:17 nga iyon dito nga ayaw ko unyag hikapa, touch me not. Tungod kay wa ko makasaka samahan nga inyong Dios. Ato niyo ako maigsoon o nga ako wa ko musala ko samahan nga akong Dios o nga inyong Dios. Salamat maigsoon nga siya nahimo atong Dios. Kamay atong nabanhaw nga Kristo. Hallelujah.